Okay, mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kailan. Welcome na itong programa sa kahinan kini ang maayong balita. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagasubaybay ug nagsunod nining atong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kailan. Well, alang nato mga igalan nato nga gustong magdangat silang mga mensahe. Just i-comment lang ninyo mga kaigsunan og mga kailan sa ato ang comment section sa ato ang live broadcast karon. Onya siguro sa pagkakaron dili pa nato makauban si Brother Libby tungod kay maoron ang katapusan nga adlaw sa iyahang krusada or kagahapon day katapusan gabi sa iyang Bible seminar. Onya si Brother John dili nato makauban nining higayon na tungod kay duna sa mga importante nga gitambungan nga mga programa karon. So nining usa ka oras nga tulumanon nato sa kahinan. Basi og ako lamang usa ang makig-uban kaninyo niini nga kini ang gabi una. So kadtong dunay mga gusto nga ipaabot nga mga mensahe, ipadangat na ninyo mga kaigsunan dinhiya sa ato nga Facebook Live aron ato mga mabasa og ato nga mapadangat sa kahanginan. So sublion ko kamong tanan mga higala og mga kaigsunan sa kinasingkasing ato nga ginawelcome niining atong programa sa kahanginan. So katong dunay mga birthday greetings, maingon man mga kaigsunan nga mga pagpangumusta sa ilang mga minahas kinabuhi, makahimot kamo karon sa pagpadangat sa inyo nga mga mensahe unya ato nga basahon sa ipaabot sa kahanginan. Diri lang ipadangat sa ato nga Facebook Live. Kata
sakit siya mulipay. Sa kasubok siya mahupay. Ibalawin ilang lagon ang kalimutan. Sinutan ang kautan. Sa alagad ko, iksa. Okay, mao kadto ang awit mga kaigsunan og makiglan nga giuluhan og pag-andam. From that word mga kaigsunan nga pag-andam naka-address kini ngadto sa ato ang pagkinabuhi nga gikinahanglan sa kanunay mangandam ta sa atong kinabuhi kay wala ta may balo kung unsang adlaw or kanus mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. So alang katong dunay mga gusto nga mga mensahe nga ipadangat, mga pagpangumusta o mga birthday greetings sa ilang mga minahal sa kinabuhi, welcome ang inyong mga mensahe mga kaigsunan nya ari lang i-send usa or i-comment sa to ang live broadcast. So this time na natin na receive nga mga mensahe gikan sa to nga mga viewers. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi kanimo Brother Isaw og sa mga naminaw og nagsunod ning programa og sa mga kaigsunan usab. God bless sa tanan. Mayong adlaw kanimo dinha Brother Ronilo Itang. Nya salamat kanunay sa imong nga pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. Niya pod si Sister Jeannie Fermin, mayong gabi ninyo mga brad, labi na sa nagapaminaw. Palihog ko greet sa akong mga kuyog sa church. Sila Tito Ricardo Incabo, Tita Bibing Incabo, Tita Miriam Solibio ug si Tito Nonoy Solibio. Hello ninyo, labi na sa akong family. Happy kayo ko kay nagsimba gaina akong mama. Og hello pod ko sa akong mga anak nila GR, Ayel og ni Rod Steve. Sa akong bana nga always gapaminaw si Ariel, Ariel Senior. God bless ninyong tanan. Salamat kayo Sister Jeannie Fermin. Nga dalaygon sa kayong Dios. Salamat sab kayo sa imuhang salamat sab kayo kay mama nimo nga nagauban gid ninyo ganiha sa pagsimba. Well mga kaigsunan, wala naman tayo nakita nga lain nga mensahe ngadto ta sa ato nga Pikas Monitor sa pagtanaw sa uban nato karon nga mga kaigsunan ug makigla nagsunod og subaybay sa atong programa. Niya si Brother John Michael Cinco, watching from Medellin. Niya pod si Sister Belinda Lohira Terrana. Niya pod si Sister Rosa Lalican Iscayo. Niya pod si Sister Evie Parino Alvarez. Niya pod si Brother Marlon A. Federicos, Sister Ginaline Lumuntad, Brother Basilio Notarion Jr., niya pod si Ka Ernie, niya pod si Michelle Dada Tribunalo, niya pod si Brother Elmodam Flores. So sa dili pa ta mo ngadto sa unahan mga kaigsunan, ato sa ning paminawan ang mensahe sa awit nga nag-uluhan og taas nga panahon. Salala
Okay, mao katong awit mga kaigsunan og makiglan nga giuluhan og taas nga panahon. So doon na tayo nakita ron nga mga mensahe sab nga midangat din sa programa niya si Brother Rufino Moreno. Good eve mga kapaglaom, mayong pagpaminaw. God bless us all. Nya niya po si Brother Benson Lagariza, mayong gabi sa inyong tanan diha Barjun o sa tanang naminaw sa inyong program. Diyan na usab kami naminaw sa inyong programa matagabi from Anislagan Naval. Mayong gabi no sa tanang taga Anislagan Naval. Mayon man din ha kanimo Brother Benson Lagarisa. Unya salamat sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay niining ato nga programa. By the way, ato day nga pasalamatan mga kaigsunan no, ang ato nga kaigsunan din ha sa San Remio Church. Sa ila nga mainiton nga pagdawat o pag-abi-abi kanato kaganiha na din ha sa ila nga church nya ato sab nga pasalamatan si Brother Reggie Ibanez sa iya nga invitation nga may mahimo nga speaker kaganiya sa ila nga divine service. Salamat kaniyong tanan mga kaigsunan dinha sa San Remi Church sa kanunay nga pagka madasigon og pagka mainiton sa pagpangalagad og sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So niya ang katapusan nga awit mga kaigsunan sa dili pa ta mohatag og pagtagad sa pangutana nga ato nga patagag pagtubag karon nga giuluhan og kini ang giuluhan og kaluwasan gihatag by Leviticus singers. Then after nining awit mga kaigsunan ngadto na ta sa paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon nining gabhiuna.
Okay, mao kadto ang awit mga kaigsunan og mga kaiglan nga giuluhan og kaluwasan gihatag by Leviticus Singers. So ato makita mga kaigsunan according sa awit nga bisan dili ta ngayon pero tungod sa gugma sa Dios ang kaluwasan iyang gihatag kanatong tanan. So sa dili pa ta mohatag og pagtubag sa mga kaigsunan ato sa ning basahon ang mensahe nga napuno sa atong live broadcast karon niya si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi sa inyong tanan. Greet ko kay Brad Edi Layos o Brad Billy Gidayawan. Salamat and God bless. Salamat Brother Edwin Iscario sa mga pagsunod o pagsubaybay nining atong programa. Nya mayong gabi ninyo din ha Brother Edi Layos o Brad Billy Gidayawan. Salamat sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Tanan lang atong mga kaigsunan din sa Bantayan Island, dinya sa Lantagaan, sa Santa Fe o sa Madridihos, main man dinya sa Kinatarkan Island, sa Vitngil Island o sa Malapascua Island. Salamat kanunay mga kaigsunan sa inyong pagsunod o pagsubaybay nining atong programa. Well, wala naman tayo nakita mga kaigsunan nga mga napuno nga mensahe. Siguro nga ito na ta sa paghatag o pagtagad sa pangutana nga atong tubagon karon. Ang pangutana makaigsunan gikan ni sa Leyte, no? Nya ato ni nga tagad pagtagad karon niya ang pangutana. Nagisgot din niya nga kanunay mi gasunod sa inyong programa sir. Kanang inyong giingon nga balaod sa pagkaon. Balaod sa pagkaon, balaod ba na sa Dios o inyo lang na nga hinimo-himo kay kamo raman ang nagtudlo niya ng balaod mahitungod sa pagkaon nga daghan og bawal. Salamat sir, si Junjun ni inyong suki nga tigpaminaw diri sa Leyte. Salamat Brother Junjun sa mga pagpadangat niini nga pangutana nya. Salamat kay nahimo na kanamo nga suki nga tigpaminaw nining ato nga programa no. Kung sublihan mga kaigsunan alang sa ato nga mga contributors no, katong mga hilig kayo mo hatag pud og dugang nga tubag niya. Ang kiniyang pangutana nagingon nga kanunay may gasunod sa inyong programa sir. Kanang inyong gingon nga balaod sa pagkaon, balaod ba na sa Dios o inyo lang na nga hinimo-himo kay kamo raman ang nagtudlo niya ng balaod mahitungod sa pagkaon nga daghan og bawal. Salamat sir, si Junjun ni inyong suki nga tigpaminaw diri sa Leyte. Salamat Brother Junjun sa imong pagpadangat sa mao nga pangutana. Nindot pod ni kay aron na pod nga malahi na pod no ang plataporma sa ato nga pagpasunod sa pagtubag sa pangutana nga rin na po ta paingon sa balaod sa pagkaon. Actually, Brother Junjun, dili ni nga iya nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist, kundi gisunod lang ni sa Seventh-day Adventist nga pagtulunan. Kini nga pagtulunan nga balaod may tungod sa pagkaon, iyaha kini nga balaod sa Dios nga gitudlo dinhiya sa balaan nga kasulatan.
Dili ni iya nga hinimo-hinimo lamang sa mga Seventh-day Adventist, ni dili ni kay alang rasab sa mga Seventh-day Adventist. Kundili ang balaod may tungod sa pagkaon, alang kini sa tanang mga tao nga nagpuyo nini nga kalibutan. Pero ngano nga ang Seventh-day Adventist raman ang nakahimo sa pagtudlo o pagsunod nini nga pagtulunan may tungod sa balaod, may tungod sa pagkaon. Tungod kay ang Seventh-day Adventist naman, mga kaigsunan o makiglaan, ang mihimo sa pagtuo o pagdawat niini nga pagtulunan. Mo na hinungdan nga ang mga Seventh-day Adventist imong makita nga dunay pagtudlo may tungod sa balaod sa pagkaon nga gitudlo sa balaan nga kasulatan kay kini gituuhan o gidawat man nga pagtulunan sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Pero kini nga balaod mga kaigsunan, alang unta kini sa tanang tao nga nagpuyo nini nga kalibutan. Pero ngano man nga ingon ani ang dagan sa ato nga panahon, nga taliwala nga kini nga balaod alang kanatong tanang mga tao nga nagpuyo nini nga kalibutan, nganong pipila raman ang misunod og mituman nini nga kabalauran. Ang rason mga kaigsunan og makiglan kay mas gipili sa tao ang pagsunod o pagpili sa iyang kaugalingon nga desisyon, inay hinuon sa desisyon o kabubuton sa Dios alang sa ilang kinabuhi. Mao na hinungdan nga pipilara ka mga tao ang nagsunod o nagtuman niini nga senaryo. Well, kung imo nga lantawon makigsunan ang pangutana naghisgot nga kanang inyong giingon nga balaod sa pagkaon, balaod bana sa Dios o inyo lamang nga hinimo-himo kay kamuraman ang nagtudlo niya ng balaod mahitungod sa pagkaon nga daghan og bawal, ha? Kining balaod sa pagkaon o gitawag natog dietary law mga kaigsunan, dili ni mga hinimo-himo sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist, labi na kanamo nga niya dinhiyas kahanginan. Kundili, iya gid ni nga balaod sa Dios. Ngano nga wala man ni mapublish sa kadaghanan. Nganong dili man tanang mga tao ang nakahibalo nining mga butanga, dili tanang tao ang nagsunod og nagtuman nining nga mga balaura. Ang rason mga kaigsunan og makiglaan, tungod sa rason nga ang tao nakulangan sa pagsusi sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, tungod kay ang tao nagmagahi sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan o makiglaan. Kung ato nga lantawon og susihon mga higala og mga igsuon, kining balaod sa pagkaon o gitawag natog dietary law, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan nga duha pa lang katawo ang nagpuyo sa kalibutan, diha naningdaang balaura mga kaigsunan og makiglan. Sa diha nga nabuhat na umoy sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta mga higalag maigsuon. Sa diha nga nagkinabuhi ang tao sa tanaman sa Eden, kini nga balaod may tungod sa pagkaon diha ng daan mga kaigsunan, or diha na gihimo sa diha na daan gipasunod o gitudlo sa Dios kang Adam mga higala og maigsoon. Kung ato nga lantawon niya, kung basahon nato ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto 27 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan. Og mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, kanang gisgutan din nga og buhaton nato ang tao sumala sa atong kaugalingong dagway, dili na sama sa dagway nga gihuna-huna nimo karon, gihuna-huna nato karon, kundili dagway kini mga kaigsunan ug makiglan diha sa pagkamatarong ug pagkabalaan sa Dios. Ang tao gibuhat sa Dios sumala sa iyang pagkabalaan ug pagkamatarong. Nan kung ato nga lantawon og padayunon sa diha nga nagbuhat
ang Dios og tao, ingon ani ang proseso sa pagbuhat sa Dios sa tao. Kung atong basahon ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 7, ingon ani ang gisgutan. O giumol ni Yoba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihoy pa niya ang mga buho sa iyang ilong sa gininawas sa kinabuhi. O ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Kung imong lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og makiglaan, ang giisgutan o gitudlo niini mao nga sa pagbuhat sa Dios ang tao gibuhat niya gikan sa abog sa yuta. Ang balaan nga kasulatan nagtudlo nga ang tao gibuhat sa Dios gikan sa abog sa yuta. Pero ang tao nga hinimo sa Dios naghuna-huna nga ang tao gikan sa rasa sa unggoy. Ngano maning mga butanga nga mibutho maning nga mga paghuna-hunaa. Ang rason mao kay ang tao nakulangan sa pagsusi sa balaan nga kasulatan, hinungdan nakabaton og sayop nga pagtulunan. Kung imong lantawon og susihon, ang balaan nga kasulatan nagtudlo nga ang tao gibuhat sa Dios gikan sa abog sa yuta. Kung ang tao pa lang nagmasusihon sa pulong sa Dios, dili maingon ani ang paghunahuna sa tao nga ang tao gikan sa rasa sa unggoy. So kung imong lantawon og susihon, nabuhat na ang tao sa Dios gikan sa abog sa yuta, gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang kaugalingong dagway o sumala sa pagkamatarong og pagkabalaan sa Dios, mga kaigsuonan og makiglaan. Sa diha nga ang tao nahimo na nahulma sa Dios, ang tao, mga kaigsunan, iya kini nga gipahiluna sa tanaman sa Eden. Ani kung atong basahon Henesis Kapitulo 2, versikulo 15 ngadto 17 nagingon, o gikuha ni Yoba nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon og bantayan. Kung imong lantawon og susihon ang giisgutan sa balaan nga kasulatan, tapos nga nahimo sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, ang tao gibutang sa Dios sa tanaman sa Eden, aron kini atimanon og bantayan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan. Kung imong susihon ang record sa Biblia, mga kaigsunan og makiglan, kaniadto nga si Adan og si Eva pa lang ang tao nga nahimo or ang tao dinhi sa kalibutan, hilabihan grabe kasuod ang relasyon sa tao og sa Dios kung imong lantawon. Nan kung atong padayonon ang 16 o 17 ng naning gisgutan, og si Yoba nga Dios nagsugo sa tao nga nagingon. Remember these words, Brother Junjun Lobas tanang naminaw, nga naghuna-huna nga ang balaod sa pagkaon hinimo lang ba sa mga Seventh-day Adventist or balaod kini nga iya sa Dios niya. Kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 16 nagingon, og si Yoba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon. Dunay sugo, unsaming sugo makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa mayog sa dawtan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mukaon ka nini, mamatay ka gayod. Kung imong lantawon, Brother Junjun ubans tanang naminaw karon, kining gitawag nato og balaod may tungod sa pagkaon o dietary law, diha na ning daan gitudlo sa Dios mismo ngadto kang Adan o kang Iba, panahon nga ang kapanahonan ni Adam og ni Iba, mga kaigsunan og makiglan. Suminglo taw nga kining gitawag nato og balaod may tungod sa pagkaon, diha na ning daan nga gitudlo sa Dios ngadto kang Adam og kang Iba. So pasabot nga ang balaod may tungod sa pagkaon dili ni hinimo-himo lamang sa mga Seventh-day Adventist, kundi iya gid ni nga gihimo nga balaod sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung imong lantawon og susihon sa pagsugo kang Adam og kaiba, kang Adam, mga kaigsunan, ngadto pagsugo sa Dios kang Adam, dunay gitugot ang Dios sa pagpakaon og dunay wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og makiglaan, ang gisgutan din niya bunga pa lang sa kahoy. Kung imong lantawon,
Nganong gisgutan pa lang din bunga pa lang sa kahoy, tungod nining panahona mga kaigsunan ug makiglaan, ang pagkaon sa mga tao kaniadto bunga or prutas pa lang, bunga sa kahoy. Muna nga imong makita nga dunay gitugot ang Dios sa pagpakaon nga bunga sa kahoy ug dunay wala gitugot sa Dios pagpakaon nga bunga sa kahoy. So minglutaw nga dunay gid ay balaod ang Dios may tungod sa pagkaon or gitawag natog dietary law. Kung imo nga lantawon og susihon sa diha mga kaigsunan nga naglabay ang panahon, si Adam o si Eva nahulog ngadto sa pagpakasala. Din sa diha nga nahulog sa pagpakasala si Adam o si Eva, misulod ang kamatayon kay misupak man si Adam o si Eva. Gikaon man nila ang wala gitugot sa Dios sa pagpakaon, hinungdan nga ang kinabuhi sa tao nakabaton og kamatayon. Remember these words, Brother Junjun, o basta nang naminaw karon. Ang pagkamasinupakon sa kasuguan sa Dios mogiya sa kinabuhi sa tao ngadto sa kalaglagan sama sa naitabo sa kinabuhi ni Adam ug ni Eva. Ang hinungdan ngano nga ang tao nakabaton og kamatayon sa iyang kinabuhi tungod kay ang tao misupak sa kasuguan sa Dios. Si Adam ug si Eva misupak sa kasuguan sa Dios, kay misupak mi sila sa kasuguan sa Dios, mingkaon sila sa wala gitugot sa pagpakaon, hinungdan ngano ang tao nahulog sa pagpakasala, hinungdan ngano nga ang kinabuhi sa tao nakabaton og kamatayon. So kung imong lantawon, Brother Junjun, o basta nang naminaw karon, ang bunga o resulta sa pagkamasinupakon sa kasuguan sa Dios, mao mga kaigsunan og makiglaan, ang resulta kalaglagan sa kinabuhi sa tao. Muna nga magamping ta sa ato nga pagkinabuhi nga gikinahanglan atong likayan ang pagkamasinupakon ug ang pagkadili matinumanon sa kasuguan sa Dios. Kay kung mopadayon ta mga kaigsunan og makiglaan nga magmasinupakon sa kasuguan sa Dios, ang may tabo ang atong kinabuhi kanunay nga ginagiyahan nato nga malayo sa tilan sa Dios o ginagiyahan nato ngadto sa kalaglagan mga kaigsunan og makiglaan. Sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala si Adam ug si Eva gikan sa ilang kaliwatan hangtod sa kaliwatan ni Noe, mga kaigsunan, ang tao nagpadayon sa paghimog pagpakasala. Nan kay ang tao nagpadayon man sa paghimog pagpakasala, kining mga butanga nakapasubo kini sa Dios. Gano man, kay ang tao nagmaygugmaon sa paghimo og sala. Kung atong basahon mga kaigsunan, Henesis kapitulo 6 versikulo 5 og 6 ingon ani ang gisgutan. Og nakita niyo ba ang pagkadautan sa tao sa yuta dako? Og nga ang tanang nagpagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing, lunlon mga kadautan lamang gyapon. Og kini nakapabasol kang Giyoba nga gibuhat niya ang tao sa yuta, og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, sa diha nga si Adam ug si Eva nahulog ngadto sa pagpakasala, gikan sa ilang nga kapanahonan hangtod sa kapanahonan ni Noe, ang tao nagpadayon sa paghimog pagpakasala. Sa diha nga nakita sa Dios nga ang naasunod sa kasing-kasing o guna-una sa tao, lunlon nga kadautan lamang, dinhiya misulod sa una-una o kasing-kasing sa Dios, nga ang kalibutan iyang paghinluan pinaagi og tubig mga kaigsunan og makiglaan nga gitawag natog glunop. Nan kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan, ang may tabo iyang nakaplagan si Noe nga usa ka taong matarong. Og diha sa pagkaplag niya kang Noe, si Noe ang iyang gitugahan o gisugo nga magbuhat og arka nga may magaluwas sa mga tao, mga kaigsunan og makiglan nga motuo sa mensahe sa Dios. Ato na lang ni siya nga taas man ni nga ingon ta history sa Biblia, pero mubuon lang nato makigsunan, kwaon na nato ang punto kaya nga atong gisgutan din niya may tungod manggod sa balaod sa pagkaon. Okay? So karon mga kaigsunan, gisugo sa Dios si Noe nga magbuhat og arka kay kini ang iyang lunopan, hinluan ang kalibutan pinaagi og lunop. Nan kung imong lantawon, sa diha nga natapos na sa Dios, natapos na ni Noe pagbuhat ang arka,
Ingon ani ang instruction sa Dios ngadto kang Noe. Niya kung aton tanawon. Og siyo ba mingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan nining kaliwatan. Sa Henesis Kapitulo 7, versikulo 1, mga kaigsunan, ingon ani gisgutan. Kung atong padayon ang 2 og 3, ingon ani, sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito ang laki og ang iyang bayi. Og sa mga mananap nga mahugaw, tinagura laki og ang iyang bayi. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito laki og bayi aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta. Niini nga senaryo na trace sa mga teologian, mga kaigsunan og makiglan. Diin sa pagbuhat sa Dios sa mga mananap sa kapatagan, sa katubigan o sa kalangitan, doon na gibuhat ang Dios nga mahinlo o mahugaw nga mananap. Remember these things, mga kaigsunan. Sa pagbuhat sa Dios sa mga kamananapan nga sa katubigan, kapatagan o kalangitan, doon na gihimo ang Dios nga mananap nga mahinlo o mahugaw. Ato na nga timanan. Nang karon sa diha nga nakahimo na pagsulod katong nasunod na ni Noe ang sugo instruction sa Dios ngadto kaniya, sulod na sila sa arka, nahimo gilunopan ang tibuok kalibutan 40 ka adlaw og sulod 40 ka adlaw og 40 ka gabi, mga kaigsunan og matigran. Karon tapos sa lunok, mga kaigsunan, kay nabanlas naman. Gihugasan og tubig ang kalibutan, gihugasan ang kalibutan, pinagis tubig, gilunupan. Kay gilunupan man, wala na'y mahabilin nga mga pagkaon o tanon. Kay gilunupan man, gilunupan. Karon, ditoan nagsugod ang pagkaon sa karne, mga kaigsunan, sa kapanahunan ni Noe o sa iyang pamilya, tapos na human ang lunop. Sa diha nga natapos, mga kaigsunan, ang lunop, way makaon sila Noe nga pruta, bunga sa prutas, gulay kay gilunupan man ang kalibutan. Gisugo sa Dios si Noe uban ang iyang pamilya na sila, mga kaigsunan og makiglan, gihatagag pagtugot sa pagkaon og karne. Og mao ni ang sinugdanan sa pagkaon sa mga tao og karne, mga kaigsunan og makiglan. Og buot ba mo masayod, mga higalag, mga igsoon, nga kon sa panahon ni Adam og ni Eva naghatag og balaod ang Dios may tungod sa ilang kanon og dili kanon nga ang bungas mga kaungas tanaman pwede lang kaunon apan gawas sa usa nga nastaliwalas pagilas maigsidatan, dili sila pwede nga mukaon niadto kay sa diha nga mukaon sila mamatay. Sa ato sab nga kapanahon or gikan sa kapanahonan sa mga Israelita hangtod sa atong kapanahonan karon, ang Dios dunay balaod may tungod sa pagkaon, mga kaigsunan og makiglan. O kining balaod may tungod sa pagkaon gikan pani og sinugdanan pani ngadto sa tanaman sa Eden sa panahon ni Adam og ni Eva. Hangtod kini sa atong panahon karon, effectively nagpadayon kining balaura, mga kaigsunan og makiglan. Nang karon unsa maning mga balaod sa Dios may tungod sa pagkaon sa panahon sa mga Israelita hangtod sa atong kapanahonan karon. Kung atong lantawon ug basahon, mga kaigsunan, ang balaan nga kasulatan, ingonani ang gisgutan. Kung basahon nato ang Deuteronomio Kapitulo 14 versikulo 2, ingonani ang gisgutan. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa nawong sa yuta. Remember these things, mga kaigsunan ug mga kaiglan, Brother John ubas tanang naminaw karon nga ang Dios dunay pinili nga katawhan. Og kini nga mga katawhan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nga pinili sa Dios, mga katawhan kini nga pinili sa Dios, kining mga katawhana na nagdumili sa pagkaon sa wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Kung atong padayonon na bersikulo 3, ingon ning gisgutan, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulong tanan.
Remember these things, Brother Junjun, no basta tanang naminaw karon. Nga ang pinili nga katawan sa Dios niining panahona sa atong kapanahonan karon. Mga kaigsunan og mga kaiglan, ang pinili nga katawan sa Dios ibabaw sa tanang taong nagpuyo sa kalibutan kadtong mga tao nga nanagdumili sa pagkaon sa mga dulumtanang butang. Ato ginang timan-an mga kaigsunan, ang pinili nga katawhan sa Dios or ang iya nga katawhan sa Dios kadtong mga tao nga nanagdumili sa pagkaon sa mga dulumtanang butang. Nan kung ato nga lantawon ug basahon unsa maning gitawag natog mga dulumtanang butang. Kung atong basahon ang Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 o 47 ingon ani ang gisgutan kung atong tanawon nagingon. Kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga mabuhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So dunay balaod ang Dios gikan sa mananap nga gikan sa mga mananap nga naa sa kalangitan, mga mananap nga naa sa mga katubigan ug mga mananap nga naa sa kapatagan. Nan kung atong padayonon ang 47 nagingon, sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Unsa gani? Unsay purpose niini nga balaod mga kaigsunan? Ang purpose mo sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo. Remember, pagbuhat sa Dios sa mga mananap, duna sa gibuhat nga mahinlo og mahugaw. Kung atong tanawon, niini nga bersikulo sa Levitico 11:47 ang gisgutan mga kaigsunan, ang balaod may tungod sa mga kamananapan nga nagpuyo sa kapatagan, katubigan o kalangitan, pagbuhat kini o kalainan, taliwala sa mahugaw o sa mahinlo. Nan kung atong padayonon, o sa taliwala sa mga mananap, nga buhi nga arang makaon, o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Uy, Brother Junjun, ubas tanang naminaw karon. Ang purpose nining butanga mao ang pagpaila, taliwala nining tanang mga mananapa, pagpaila sa pwedeng kaunon o dili pwedeng kaunon. Sa ato pa sa gitugot sa Dios sa pagpakaon o wala gitugot sa Dios pagpakaon, ang tuyo og tumong niining balaod sa Dios mahitungod sa mga kamananapan or balaod mahitungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Now, unsa maning mga butanga or unsa man kining mga balaura, unsa maning gitugot sa Dios o wala gitugot sa Dios sa pagpakaon. Kung atong basahon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ingon ani. Kung atong basahon ang Levitico kapitulo 11 bersikulo 3 hangtod na ni sa 8 ingon aning gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ato na lang ning sugdan dinya sa bersikulo 2 mga kaigsunan ng 8 ingon na gisgutan, isulti ninyo sa mga anak sa Israel nga magaingon, kay naay mabasa nga Israel moingon rabadayon ang mga moingon rabadayon mga pilosopo o pilosopak na alang rabadayon na sa Israel. Ato sa nga tapuson mga kaigsunan nani, isulti ninyo sa mga anak sa mga anak sa Israel nga magaingon. Karang word mga kaigsunan nga gisgutan nila nga isulti ninyo sa mga anak sa Israel. Kung imong lantawon og susihon kanang pulong anak sa Israel, but pasabot ana mga kaliwatan mga kaigsunan og mga kaiglaan. And did you know mga igalaw og mga kaigsunan nga imong makita kini nga mga butanga nga gisgutan og mga anak sa Israel gikan didtoa sa Israelita hangtod dinhiya ning dangat ni nga pagtulunan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og kini nga sugoa dili lang kini kay alang ra sa mga taga-Israel, kundi alang kini sa tanang mga tao nga nagatuo og nagaalagad og Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padayonon niya, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagakanon ninyo. Remember, nagingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagakanon ninyo gikan sa tanang mga mananap nga naa sa ibabaw sa yuta. Okay, ibabaw sa yuta. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini may mahimong kanon ninyo. Ang gihatag nga instruction sa Dios ingon ani,
alang sa mga mananap nga nas kapatagan nga dunay tag-upat og tiil mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang pwedeng kaunon sa katawan nga pinili sa Dios mao kadtong mga mananap nga dunay koko nga pikas, tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa tanang mga mananap. So dunay tulo ka mga ilanan nga kining mananapa gitugot sa Dios nga kaunon nga kining mananapa pwedeng kaunon kadtong mananap nga nagbaton og tiil nga buak o koko nga pikas o nya nagapangusap sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kung atong padayon ng 4 na giyon. Apan sa mga nagapangusap kung sa mga may koko nga pikas dili pagakanon kini ang kamilyo kay bisan pa nga kini nagapangusap kini walay tiil nga pikas mahugaw siya alang kaninyo og ang kuniyo kay nagapangusap apan walay koko nga pikas mahugaw kini alang kaninyo. Sato pa dinhiyas gitudlo sa balaan nga kasulatan may tungod nining balaod sa pagkaon mga kaigsunan sa mga mananap nga nas kapatagan ang gitudlo nga pwedeng kaunon kadtong dunay koko nga pikas, tiil nga buak og nagapangusap sa pagkaon. Kung dunay mananap nga dunay pikas og tiil pero dili buak, dunay pikas og koko pero dili buak ang tiil buo mga kaigsunan niya nagapangusap, sumala sa gitudlo sa Biblia bawal nga kaunon. Dapat mga kaigsunan ug mga kaiglan kompleto mga kaigsunan kompleto rikados nga ang tulo ka mga ilanan nga gihatag sa Dios naa ni anang mananapa kana pwedeng kaunon. Apan kun ang tulo ka mga ilanan nga dunay pikas og koko, buak og tiil o nya nagapangusap mga kaigsunan kung naa ning tulo kana ilhanan kana nga pwede nang kaunong mananapa. Nan kung atong padayonon mga kaigsunan niya sa sais nagingon ang libre kay nagapangusap apan walay koko nga pikas mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy kay kini may koko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini mahugaw kini alang kaninyo. Mga igalaw makaigsunan aron walay pagduha-duha sa inyong mga hunahuna karon dinhaa. Pwede ninyong ablihan ang inyong mga balaan nga kasulatan. Basaha sa Levitico Kapitulo 11, versikulo 7 o 8, letra por letra, ang paborito ninyo nga kalanon, gidili sa pagpakaon sa Dios mga kaigsunan o mga kaiglan. Nan kay kung imong lantawon o susiyon, kining mga butanga, klaro nga gitudlo sa Dios, nga gidili o gibawal ang pagkaon nining mga mananapa mga kaigsunan. Nan atong padayonon, sa mga nanagpuyo sa tubig kini may makaon ninyo ang bisan unsa nga may mga kapay o mga hingbos nga naa sa mga tubig sa dagat o sa mga suba kini mahimong kanon ninyo. So alang na sabos mga mananap nga nas katubigan mga kaigsunan dunay gihatag sab nga ilhanan ang Dios nga kining mananapa pwedeng kaunon kadtong isda or mananap nga nas katubigan nga dunay kapay o hingbos mo ni ang ilhanan nga pwedeng kaunon mga kaigsunan. Pero kung may tabo nga doon na rahimbis o niya walay kapay, dili ni siya pwede mga kaigsunan. Kung may tabo nga doon ay kapay o niya walay himbis, dili gyapon ni pwede. Kaya nga naman, ang gitudlo nga instruction sa Dios, ang mananap nga naas katubigan nga pwedeng kaunon siyang mga katawan, kadturang mga mananap nga doon ay himbis o kapay mga kaigsunan o mga kaiglan. So, pag-abot na pod sa issue or point mga kaigsunan nga naman mga 70 Adventist nagtudlo nga ang walay hingbis nga isda dili pwedeng kaunon pero kung mopalit og isda sa merkado pahimbisan man kana nga paghuna-huna mga kaigsunan usa na lamang na kapinulosopo. Pero actually tinuod lang ang kanang paghisgot og dunay himbis og dunay kapay ilhanan ra kana sa Dios, ilhanan ka na gihatag sa Dios alang sa iyang katawan nga kining mga mananapa pwedeng kaunon pero dili nakbot pasabot nga dili kinahanglan kuhaan og himbis og kapay kun dili ilhanan lang kana nga kana pwedeng kaunon. Okay, now kung atong padayonon mga kaigsunan ngadto na sabta sa mga kalanggaman nga nas kalangitan og sa mga langgam kini pagabatunan nga bulungtanan sa Levitico 11:13. Alang kaninyo, dili kamo magkaon nini kay kini dulumtanan, ang agila,
ang magdudugmok sa bukog, ang ismeriyon, ang banog og ang buitre ingon sa iyang matang, ang tanan nga uwak ingon sa iyang matang, ang abistros og ang mananagit sa gabi og ang mga laro og ang manaol ingon sa ilang matang og ang bukaw og ang gamaw og lapay og ang kalamon og ang pelikano og ang langgam nga mananagit og ang hirodyon og ang tabon ingon sa iyang matang og ang abubilya og sa kabog. So kung imong lantawon og susiyon sa mga gipanganlan mga kaigsunan, ang mga gipanganlan ingon ani mga mananap nga naas kalangitan, mga langgam nga magatravel og gabi, mga mananap nga mangdagit, gibawal kini sa Dios sa pagpakaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Remember Brother John no basta nang naminaw karon, kini nga balaod sa Dios dili lang alang sa Israel, dili lang alang sa mga Seventh-day Adventist, kundi alang sa tanang mga tao. Sumala pas gisulti sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, balao katungdanan sa tanang tao ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Remember nga kining balaod may tungod sa pagkaon usani sa mga kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, wala naman tayo igo nga panahon. Salamat sa iyong pagpaminaw mga igala. Sa dili pa ingpit tapos itong programa ato sa ning basa mga minsay nga napuno niya ang atong very humble Pastor Jomar Compresto watching from Obay Bohol. Mayong gabi sa tanan. Thank you so much for watching Pastor nya. Naanaday karon sa Bohol, kabisi gyud sa imo nga kinabuhi. Salamat kay Pastor, taliwala sa mga kabisyon, nakahimo gyapon ka sa pagsunod ug pagsubaybay sa atong programa. Niya po Sister Alma Mahait, happy Sabat og mayong gabi sa tanan nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Well mga igala, wala naman kitay igo nga panahon, alas 7 untop na gyud. Salamat sa iyong pagpaminaw sa dili pa hingpit tapuson natong programa. Niya ang ato nga closing song, mayngon man ang ato nga closing prayer. A good break. Time. Well mga igala, magampo kita amo nga silimbahon og balaygon nga Dios na ka sa tronos kita saan sa mga kalangitan. Ninintak na ikaw among gipasalamatan sa mga malunsong pulong nga gikan sa balahan kasulatan nga napadadangat dinhiya sa kanginan. Magapanalangin ka sa mga taong nagapaminaw sa imong pulong o Dios nga mga pulong nga walang nabatunan dili mahimong kawang silang kinabuhi, kini magagiyas matag usa kanamo nga moduol o moalagad kami diha kanimo nga magmatinud-anon hangtod sa imong pagbalik niini nga kalibutan. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa pagampo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluwas. Amen. Mga higala nga salamat sa iyong pagpaminaw, kini na lamang inyong mga higalas kanginan sa ngalan ni Brother Libby Claves, Brother John dito, kini usab ang inyong higalas kanginan, Brother Isao dito, magayon kaninyo. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.